Kung ato nahibawan mga igsoon sa atong mga nangagi nga mga wali din may tungod ni Habakuk, kini si Habakuk usa kini siya ka propeta. Usa ka propeta nga naa si daghang pangutana sa Ginoo. Kita daghang kay tag pangutana sa Ginoo pero dili ta propeta. No? Naatay mga pangutana nga atong gihangad ngadto sa Ginoo pan dili na ingon sa daotan nga mangutana, mahimo ginato dad-on ang ato ang mga pag-ampo ngadto sa Dios. Sama ni propeta Habakuk nga daghang pangutana sa Dios, nagpakabana gayud ang Dios kaniya. Ang pangutana niya, makiangayon ba ang Dios? Anaabay Dios? Apan bisan pa niini wala siya mo palayo sa Dios. Iyang gidala ang iyang mga problema, ang iyang mga pangutana ganto sa Ginoo ug iya kining gibug-os pinaagi sa pag-ampo. Sama usab kanato. Daghan kay ta pangutana nakasuway na ba mo sa inyong kinabuhi ningon mo nga napabay Ginoo? Nakasuway na ba mo pangutana sa inyong kinabuhi kung naminaw ba ang Ginoo sa kong pag-ampo? Kung nakasuway na mong pangutana sa inyong kinabuhi ngadto sa Dios kung nagpakabana pa ba siya? Kining atong sugilano ni Habakuk atong makita dinhi nga daghan kay siya pangutana sa Dios apan sa dihang iya nasabtan kung unsa ka maayo, kung unsa ka gamahanan ang Dios ug iyang nakita ang unsa ang gibuhat sa Dios sa unang panahon diin iyang napanaminan nga ang maong gibuhat sa Dios makita niya kung unsa gayud ang pagpakabana sa ato ang buhi nga Dios. Ang Dios mutubag ni Habakuk sa iyang pag-ampo apan dili kanunay ang tubag nga iyang gidahom. Sama usab sa atong mga pag-ampo mga igsuon. Natay giampo sa ato ang natay gipangayo sa Ginoo apan nanatay tubag daan, no? Mura lang atong gipa-confirm sa Ginoo nga Lord mao ni akong gusto. Pero di na mao ang atong pag-ampo kung unsay kabubuton sa Dios nga maabot sa atong kinabuhi. Usahay kita sadto natay mga pangutana nga dili ta kapaabot kung unsay tubag sa Ginoo. Mao na usahay usab kita maghimo tag mga lakang nga mao na hinungdan nga kita mahitumpawak sa bungaw sa kalautan. Mao ni dinhi ang nahitabo ni Habakuk. Si Habakuk na mismo ang mitubag niini sa dihang namalandong siya sa kitinglahang buhat sa Dios. So iyang nakita kung unsa ka maayo ang atong Ginoo. Sa mga milabay nga siglo, mga century, nga mao'y nagdala kaniya sa paglaom o pagtuo sa Dios bisan pa sa lisod nga sirkunstansya. So ingon unta usab ana ang mahitabo sa atong kinabuhi. Nga bisan pa man unsa ang atong kahimtang, unsa ang ato ang nasa atong palibot, dili kita magpadala ni ana mga igsuon kay mo na hinungdan nga kita mahadlok. Wa ang atong kahadlok mo hinungdan nga mawa ang atong pagtuo sa Dios. So ang uluhan ini ato ang wali karon sa dihang atong makita ang Dios. Excuse me. So akong gihangyo ang tanan manindog ta mga igsoon atong basahon. Ang sita sa gikutlo nato sa Habakuk kapitulo 3:1 ngadto sa 15. So taas-taas gini siya. Anyway, dunganon tala nagbasa mga igsoon. Habakuk 3, kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 15. Ang pag-ampo ni Habakuk nga propeta sumala sa Sigyonot. O Ginoo, nakabati ako sa balita mahitungod kanimo ug sa imong buhat. O Ginoo, ako nahadlok, taliwala sa katuigan, baguha kini. Taliwala sa katuigan, ipahibalo kini. Diya sa kapungot, hinumdumi ang kaluoy. Ang Dios mianhi gikan sa timan, ug ang balaan gikan sa bukid sa paran. Ang iyang himaya milukop sa kalangitan, ug ang yuta napuno sa pagdaig. Nang iyang kasilaw, sama sa adlaw, ang mga bidlisyo nagpangidlap gikan sa iyang kamot, ug dito gitaguan niya ang iyang gahom. Una kaniya miabot ang kamatay, ug ang katalagman misunod dayon. Mitindog siya ug gisukod ang yuta. Gitanaw siya ug gitayog ang mga nasod. Unya gikatag ang walay katapusan nga kabukiran.
Naunlod ang mga bungtod nga walay katapusan. Ang iyang mga pamaagi sama sa karaang panahon. Nakita nako ang mga balong-balong sa kusan nga diha sa kasakitan. Nangurog ang mga tabil sa yuta sa Midian. Batok ba sa mga suba ang imong kapungot o Ginoo? Ang imong kasuko batok ba sa suba? O ang imong kaligut-gut batok sa dagat sa diyang nagsakay ikaw sa imong kabayo, sa imong mga karwahe sa kadaugan? Gibot nimo ang mga odyong o gitaod kini sa imong pana. Imong gibahin ang yuta pinaagi sa mga suba. Ang kabukiran nakakita kanimo og nangurog. Ang nagbulog nga tubig mibaha. Ang kailadman nagpagula sa iyang tingog. Kini nagbayaw sa iyang mga kamot ngadto sa itaas. Ang adlaw ug ang bulan mihunong sa ilang nahimutangan sa kahayag sa imong mga odyong samtang sila nagpanaw sa pagkidlap sa imong nagilaw-gilaw nga bangkaw. Gitadlas nimo ang yuta diha sa kapunghot, gihatakan nimo ang nasod tungod sa kasuko. Mipanaw ikaw alang sa kaluwasan sa imong katawhan, alang sa kaluwasan sa imong dinihugan. Gigupok nimo ang ulo sa balay sa dautan. Pabuyon nga walay bisti, gikan sa paa ngadto sa liog. Gipalagbasa nimo sa imong nga bangkaw ang ulo sa iyang manggugubat. Nga miani sama sa limpulos aron sa pagkatag kanako. Nalipay nga daw mulamoy sa kabus dinhi sa tago. Imong gipayatakan sa imong mga kabayo ang dagat, ang dagkong balod sa kusog nga katubigan. Aman namong langit nun, Diyos nga kabalaan. Lord, salamat Ginoo nga ikaw gayod ang Dios nga wala gayon mausab gikan pa kaniadtuhan tud karon. Nining taknaa Ginoo sa kapunon among i-surrender among kinabuhi Ginoo God. Aniya kami karon Ginoo sa imong tiilan dinhi sa imong atubangan Ginoo. Nga kami nangaliyo po Lord o God. Nga kami Ginoo imong pasabton kun unsa man imong mensahe nga imong ihatag ining kapunon. Tuguti amahan kining imong alagad nga mahimo lamang tigpamaba Ginoo Lord God. Tungod kay wala ako'y mahimo, Lord, kung wala ka sa among kinabuhi. Busaman, salamat nining tanan. Ubani kami Ginoo, ug tagay kami kaalam. Giyahi kami ubalang espiritu, aron among masabtan ang imong mensahe ning kapunon. Kini among pagampo sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen ug amen. Excuse me. So sa ako nang giingon, nagihigayon makaingon ta nga makapangutan nata sa ato ang kaugalingon kung naa pa ba'y Dios. Nagpanglihok pa ba ang Dios sa atong kinabuhi? Dili nato malikayan labi na gyud sa panahon sa kalisod nga kita makabaton og pagduda, nga kita makabaton og pagkawa sa atong pagtuo kung ana-ana kita sa kalisod, no? Dinhi ato makita ni mga sermon nga giluhan sa dihang atong makita ang Dios. Dili lamang kini usa ka pagampo apan kining maong sermon, kining maong bersikulo usa kini ka salmo o awit. Ug ato usab makita dinhi nga adunay ni tulo ka elemento nga atong makita sa maong awit. Ang una, ang kahadlok o kataha ni Habakuk. Atong basahon pagbalik ang Versikulo 2 sa Kapitulo 3 sa Habakuk nagaingon, nakabati ako sa balita mahitungod kanimo. Ug sa imong buhat o Ginoo ako nahadlok. Atong tan-aw ni maong bersikulo mga igsuon, mismo si Habakuk sa pagsulti niini, mihangad siya sa Dios, uningon siya, nakita niya nga nakabalita ako mahitungod kanimo. So ato makita nga diha sa iyahang mga pangutana, diha sa iyahang mga pagduda, miabot ang panahon nga iyang nabati, o iyang nakabalita siya o nasayran niya ang mahitungod sa Dios ug siyang gibuhat. Nakita niya ang mga katinglahang buhat sa Dios, busa si Habakuk nakabaton o kahadlok sa Dios. Kining kahadlok nga nabaton ni Habakuk dinhi, dili kini kahadlok nga nagdaog kalisang, kundi gitawag ni nato og reverential fear. Nahadlok siya sa Dios tungod kay ang Dios balaan
Nahadlok siya sa Dios tungod kay nakita niya nga walay sarang sa Dios nga makabarog diha sa iyang atubangan. Tungod og walay grasya ang Dios sa katawhan, dugay nang napuo ang atong kaliwatan. Busa dinhi ang kahadlok ni Habakuk mahitungod kini sa pagkabalaan ug sa pagkagamhanan sa Dios. Mingon siya dinhi, taliwala sa katuigan, bag-uha kini. Taliwala sa katuigan, ipahibalo kini. Ang iyang nabati nga balita mahitungod sa pagkagamhanan sa Dios, mahitungod sa gibuhat sa Dios, iyang giingon gibalik pangutana ngadto sa Dios ug paghangyo sa Dios. Nga niingon siya nga taliwala ning mga katuigan, bag-uha kini. Unsa may iyang ipabag-o? Ang iyang ipabag-o, ang iyang nakita ang maayong buhat kagihimo sa Dios, ang maayong mga buhat gagikan sa mga kamot sa Dios, nga ang iyang gihimo sa unang panahon, nga mo'y nakahatag og kaluwasan sa mga katawhan ug pagpuo sa mga kaaway, ningon siya dinhi nga buhata. Iya kini gihangyo nga buhata kini pag-usab, taliwala sa mga katuigan ug ipahibalo kini. Apan luyon ining tanan sa iyang pagpangutana mga igsuon sa maong bersikulo, nakaingon siya diha nga diha sa kapungot hinumdumi ang kaluoy. Sa pagsulat ni Habakuk, wala pa moabot ang kastigo nga giingon sa Dios ngadto sa Huda. Nilabay pa kini og mga 70 katuig. Busa kaning iyang gihimo dinhi nga iyang giandam, wala pa magunob ang ilang kayutaan, ug dinhi dapitan niingon siya dinhi nga diha sa kapungot hinumdumi ang kaluoy. Iya gayong nakita nga ang unsang gisulti sa Dios nga katalagman nga mudangat sa nasod sa Huda, matuman gayud kini. Apan ang iyang gipangayo sa Dios, mingon siya diha sa kapungot hinumdumi ang kaluoy. Sagad nato mga igsuon kung panalitan nun na tayo sayran nga mga katalagman o dautan nga moabot sa atong kinabuhi. Ang atong pagampo sa Dios maingon ta nga, Lord, ilikay ko. Lord, ayaw in tawag ipadayon. Di ba? Mauna atong kasagaran pagampo. Lord, panalipdi mi. Pero atong makita dinhi ang kasing-kasing ni Habakuk. Nga niila gayud siya unsa kagamhanan ang Dios. Nakita niya nga unsa gid ang isulti sa Dios matuman kini. Busa ang iyang giingon, wala siya mingon nga ilikay ako Lord, ilikay kami, panalipdi kami. Apan iyang giingon, diha sa kapungot hinumdumi ang kaluoy. Iyang nakita mga igsuon nga sa panahon nga matuman na ang gisulti sa Dios nga katalagman, diin gamiton ang mga Chaldean o mga Babylonians nga mao'y mupuo sa nasod sa Huda. Nakita niya nga wala gyud sila'y mahimo kung wala ang Dios ilang kinabuhi. Busa ang iyang gipangayo, gipahinumduman niya ang Dios. Nga Lord, bisan pa man diha taliwala sa imong kapungot, sa imong katawhan, hinumdumi ang kaluoy. Nangayo siya og kaluoy, aron siya makalingkawas, wala niya pangayuan nga siya maluwas, apan nangayo siya og kaluoy. Iyang gipadritso gyud sa Dios, kasing-kasing sa Dios ang iyang hangyo nga maluoy ka. Kaluyi kami. Wala siya mingon nga panalipdi. Mga ison kung kita kulang sa atong pagtuo, dili ginato kalikayan nga mutumaw ang kahadlok. Dili ginamuwa sa atong unahuna. Ug mangutana dayon ta nga naa pa ba Dios? Nakakita ba sa ato ang kahimtang? Ana ba siya anda mutabang sa panahon sa kalisod? Labaw sa tanan usay magduda tas presensya sa Ginoo. Ingon ta wala naman siguro gid ang Dios. Apan dili kana tinuod mga igsuon tungod kay atong makita dinhi nga si Habakuk bisan nasayod siya kun unsa ka makalinisang nga katalagman ang ilahang paabuton, apan nakita niya nga ang Dios gayud ang nagkontrol sa tanan. Mao kini ang struggle ni Habakuk, mao nga nakapangutana siya sa Dios kung naa pa ba ang iyang presensya. Hinumdumi ang problema sa kahadlok, mao ni magdangan nato, mao ni maghatag og kalisdanan sa tao tungod kay ang problema sa kahadlok mao'y makapawagtang sa atong pagtuo sa Dios. Kung anaa na ikaw ni ana sa puno ka na sa kahadlok, mawagtang na ang imong pagsalik sa Dios. Tungod ka mas nahadlok pa kita,
sa sirkumstansya, sa mga panghitabo sa atong palibot kaysa atong kahadlok diha sa Dios. Nawagtang na sa atuang nahuna sa atong kasing-kasing ang atong kahadlok sa Dios nga atong gitawag og reverential fear nga nasayod man gyud nga sa tanang higayon anaa man gyud siya uban kanato o sa tanang higayon ung buot taniyang luwason maluwas gyud din tungod kay siya man ang nagdala sa tanan, siya man ang nagkontrol sa tanan ug wala gayoy imposible sa Dios. Apan usahay tungod kay kita naulipo na sa kalisang, naulipo na kita sa atong kahadlok, nawa na ang ato ang pagsalig sa Dios. Mao na atong bantayan mga igsuon. Matod pa sa Hebrewanon 11:6 nag-ingon, o kung walay pagtuo dili gayon mahimo ang pagpahimuot kaniya kay si bisan kinsa nga moduol sa Dios kinahanglan nga motuo nga siya anaa o nga siya magganti sa mga nangita kaniya. So tataw kayo og klaro nining maong bersikulo mga igsuon nga wala gyud ay mawagtang ang Dios, wala mohawa ang Dios kanunay gyud anaa. Nig-ingon siya dinhi kay si bisan kinsa nga moduol sa Dios kinahanglan motuo. Kinahanglan nga motuo nga siya anaa. Ano gun kaayo ang atong pagtuo nga karon motuo ta nga naay Dios ugma, wa na sa ta motuo naay Dios. Kay niabot ang daghang Dios, monthly Dios. Kanas Judith ug si Juna mo ni nagdagdangan sa tong kinabuhi. Pan mga igsuon, ayaw itugot nga maunay makatumpag ug mao man makadangan sa tuang pagpagalagad sa Ginoo. Tungod kay kanang suliran taphaw lamang kung ikaw anaa gayo diha sa pagkinabuhi diha sa kabubuton sa Dios. So, ang una aning punto nga atong istudyohan mo ni ang kahadlok o kataha. So, naagi na, naturlagi na siya. Mahadlok ta. Apan mauna, atong tan-awon nga ang atong kahadlok, layo ra kay na sa tinuod. Tungod kay ang labing maayong kahadlok, ang maayo nga kahadlok, mao ang kahadlok sa Dios. Ang ikaduha, mao ang pagpasakop o submission. No? Atong balikon og basa ang Habakuk 3:2. Ingon din ni, o Ginoo, nakabati ako sa balita mahitungod kanimo ug sa imong buhat. O Ginoo, nahadlok ako. Taliwala sa katuigan, bag-uha kini. Taliwala sa katuigan, ipahibalo kini. Diha sa kapungot, hinumdumi ang kaluoy. So sa dihang anaa kita sa malisod nga kahimtang, atong makita dinhi nga wala tay laing kadangpan kundili ang atong Ginoo, ang atong Dios. Busa kinahanglan gayud aduna kitay submission. Aduna kitay pagpasakop sa atong buhi nga Dios, mga igsuon. Tungod kay siya ang tanan nga ato ang gikinahanglan. Moduol ka sa Dios, o kinahanglan ato siyang simbahon pinaagi sa espiritu ug kamatuoran. Moduol ka sa Dios pinaagi sa pagdaig, ug mao kini ang gibuhat ni Habakuk. Wala siya mawad-i og paglaom hinuon, miduol siya sa Dios, misimba siya sa Dios, ug misalig siya sa Dios sa mga umaabot nga mga panghitabo. Kining maong pagampo ni Habakuk dili lamang kini usa ka awit apan usa usab kini ka alawiton o salmo. Dili ni susama sa ordinaryo mga pagampo. Tungod kay aduna kini musical usama kini sa usa ka musical nga pagampo. Musical prayer. Ang musical prayer mga igsoon usa kini pagampo nga gisulat, wala lang gisulti. Doon naman tayo mga pagampo nga pwede ra nato isulti direkta sa Dios. Unsay nasa atong una-una, unsay nasa atong kasikasing atong isulti. Apan kining kapitulo 3 nga gisulat ni Habakuk, mao ni gitawag og musical prayer. Usa kini ka pagampo nga wala lang gisulti kundi gisulat pa gyud. Nga pagsulat so sa kapag-ampo mahimo kini nga bililhon nga mahimo ka communicate ka sa Ginoo. Sama sa nay usa ka tawo nga maglisod sila pag istorya.
Doon na sila mga apan sa ilahang sulti. So ang ilang gihimo, aron sila magkasinabdanay, anaa sila silang atubangan. Sa una paning panahon, wapa mausong cellphone. Nagatubang sila, pa nagbayloay sila sulat, kay mas maayo pa man sila mo communicate sa matag usapin agi sa sulat. Gibaylo-baylo na nila. Pero kanang problema di na mahimo ron tungod kay na may cellphone. So ingon ni ini, kining pag-ampo nga gihimo ni Habakuk, dili lamang kini nga pag-ampo nga ato arang litukon, apan kini gisulat gini niya. Gisulat gihimuan gini niya sulat kay kini iyang gihimo tungod kay iya kining giandam ug madamlag sa umaabot diin ang mga makaluwas ug makalahutay sa maong kastigo, mao kini ang ilahang basahon. Ang musical prayer dili lamang kini usa ka sulat, apan usa usab kini kabalak. Usa kini ka poem. Di ba ang maghimo karon wala man mauso ang poem sa unang panahon na panahon pa ng tatay, no? May kay mudag balak ni sugot-gut nanay god. So karon dili wala naman ang mga poem karon, apan mao na ang atong makita kanang salmo mga igsuon poem na. Mao na siya ang mga pag-ampo diha sa alawiton or mga alawiton diha sa pag-ampo. Mao ni ang gihimo ni Habakuk, usa kini ka musical prayer. Dili lamang kini gisulat, usa-usab kini ka poem o sama sa salmo, usa kini ka awit. Ug nahibalo ba mo nga kini makadugang og elemento sa atong mga pag-ampo, makahatag og kadasig kanato. Ang usa ka awit gihimo aron balik-balikon. Tungod kay ang pag-ampo kausaran nimo litukon. Apan kining gihimo ni Habakuk, dili lamang kini gilitok, apan gisulat kini o gihimong awit. Gianto na nahimo kini sama sa ato ang kanta karon sa giniha. Ang praise and worship nato, ang mga alawiton nato sa pagdaig pagsimba sa Dios. Dili kay ingon sa magkanta tani humana. Wa natoy labot, di na nato gamiton. Gibalik-balik na mga igsuon. Mao ni ang gitawag nato og musical prayer sama sa awit sa pagdaig. So sa kapitulo og atong mabalik sa kapitulo 2:20 gisirado ni Habakuk ang maong kapitulo sa pag-ingon. Apan ang Ginoo ania sa iyang balaan nga templo. Pahiluma sa tubangan niya ang tibuok kalibutan. Iyang gitapos ang kapitulo 2, bersikulo 20, tungod kay mao kini ang kapitulo 1 o kapitulo 2 di napuno siya og pangutana diha sa Dios. Apan sa diyang nakita niya kung unsa gayud kagamahanan ang Dios, iya kini gisirado pinaagi ning maong bersikulo sa bersikulo 20 sa 2 nga iyang gideklarar nga ang Dios anaa sa balaan nga templo. Pahiluma at tubangan ang tibuok kalibutan. Ang kaning mensahe nga gihatag ni Habakuk ani sa kapitulo 2, bersikulo 20, nagpasabot kini mga igsuon. Nga daghan tag mga gimo o gipangutana. Daghan tag mga suliran sa atong kinabuhi. Apan iyang giingon, gideklarar niya nga hinumdumi ninyo. Hinumdumi nga ang Dios anaa sa balaan nga templo. Bahiluma at tubangan niya ang tibuok kalibutan. Ato siyang ilon. Kaya ang Dios nasayod ng daan sa wala pa nato ilitok ang atong mga panginahanglan. Mao na nga musalig kita sa Dios tungod kay siya gayud ang ato ang kasandigan ug siya gayud ang Dios nga matinud-anon. So ang pangutana, unsaon man nato pagsimba ang Dios? Ang pagsimba sa Dios mga igsuon mauna nga kung kita nakaila sa atong gituhuan, sa atong giilhan, sa ato ang gisaligan nga Dios, simbaha siya kung unsa siya sa imuhang kinabuhi. Kung sa imong pagtan-aw ang Dios balaan, gamahanan, matinud-anon, simbaha siya diha mga igsuon.
Dinhi sa 1 Timoteo 1:17, kapitulo 1, bersikulo 17 nagingon, ngadto sa hari sa kapanahunan nga dili mamatay, dili makita ang bugtong nga Dios, ang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Wala kitay laing pasidunggan kundili ang atong buhi nga Dios. Mao nang ikaduha ka punto kung saan nato pagsimba ang Dios. Dayga ang Dios tungod sa iyang nabuhat. Ug moingon ta mga igsuon nga way nahimo ang Dios sa atong kinabuhi, wa na ta karon. Mao na ang atong unahon gyud pagtan-aw unsay atong pag-ila. Depende na nimo ang imuhang object of worship. Kinsa ang imong gisimba. Busa simbaha ang Dios kung unsa siya sa imuhang kinabuhi. Ikaduha na, dayga ang Dios tungod sa iyang nabuhat. Kung imo nakita ug atong nakita ang mga katingalahang gibuhat sa Dios atong kinabuhi, ato siyang daygon. Dayga siya sa iyang nabuhat dili lamang sa imong kikaugalingong kinabuhi, kundi sa tibuok nimo nga kinabuhi. Dayga siya tungod sa iyang talagsaong buhat sa paglalang, dayga siya sa pagtawag ug bag-ong katawhan, dayga siya nga gitawag kita nga iyang katawhan alang siyang kaugalingon, ug dayga siya sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan aron matuman ang kaluwasan nga iyang giplano sa atong kinabuhi. Gusto ka ba makasiguro sa presensya sa Dios? Mao man ay atong gipangandoy. Kung gusto ka makasiguro sa presensya sa Dios, pagsugod diha sa pagsimba ug pagdayeg sa Dios. So ang una, mao ni ang pagpasakop, ang ikaduha. Ang una, mao nakabaton si Habakuk og kahadlok. Ug sa iyang nakita na ang gamahan ng kamot sa Dios sa iyang kagibuhat, gikan kaniadto hantod karon, siya nagpasakop ug ni-submit siya. Ang ikatulo dinhi, atong hinumduman o pahinumdum, remembrance. Hinumdumi ang gamahan ng buhat sa Dios kaniadto. Kung imong hinumduman ang gibuhat sa Dios imong kinabuhi kaniadto, dili na mahitabo mga igsuon nga dili na niya buhaton karon. Kung unsa may imong gisagubang sa unang panahon sa miaging adlaw sa katuigan sa imong kinabuhi, nga imong gipangayuan og yampo nimo sa Dios, ug imong nahibaw-an o imong nakita nga nasayod ka nga gitubag sa Dios, kung moabot ka ng maong kahimtang, ulain baka nga kahimtang usuliran nga imuhang giatubang, hinumdumi ang gamhanang mga buhat sa Dios kaniadto. Kung nakalusot mo sa una sa Judith ug sa Juna, dili na mahitabo nga dili mo makalusot karon. Tungod kay ang Dios kanunay ka nang naggabay nato, kanunay nagauban ka nato ug nagatagbo sa tanan nato mga panginahanglan. Mao kini nagkupot sa kinabuhi ni Habakuk. Dinhi nato makita nga ang iyang pagkawalay pagsalig nahimo na ngadto sa iyang pagdakong pagtuo ngadto sa Dios. Sama usab ka nato. Kung kita wala ta mosalig sa ato ang balaan nga Dios sa unang panahon, atong tan-awon kung unsa ang iyang gibuhat sa matag usa ka nato. Atong tan-awon kung unsa ang accomplishment sa Dios nga gihimo sa ato ang kinabuhi. Ug angay kitang magpasalamat ug kung kita gustong makapadayon nga nata sa presensya sa Dios, kinahanglan nga magpasakop ta niya ug atong hinumduman ang iyang gibuhat sa ato ang kinabuhi. Kining maong prayer mga igsuon gitawag kini og theophany. Kaning theophany mao ni ang pagpadayag sa Dios pinaagi sa sugilanon diha sa hulagway. Ang theophany, ang tao dili gayud makakita sa Dios, sinuon makita niya ang timaan sa iyang presensya. Ang example nini kining maong pagampo sama ni atong nahinumdum mo sa sugilanon sa paghatag sa Dios sa 10 Commandments ngadto ni Moses.
Walay nakita nga Dios tungod kay ang Dios dili mahimong makita sa tao kay dili siya makaharong sa himaya sa Dios. Mamatay kita mga igsuon. Apan niadtong mga panahon na nasayod ang mga tao tungod kay sa pagdawat ni Moses sa maong 10 commandments. Adunay mga dalugdog, adunay pagpangilat, adunay mga dahunog, adunay mga kabanha nga hinaytabo. Baga nga aso idubanan sa dakong linog, tingog sa trumpeta nga nag-anam og kakusog. Wala sila nakita mga igsoon kundi ang tingog lamang sa dihang gihatag sa Ginoo ang 10 commandments. Apan nasayod ako nga katong mga tawhana sa unang panahon dili gyud mangutana nga naa ba ang Dios. Tungod kay natong panahon na klaro kay nga ang Dios uban kanila. Dili man na mahitabo nato karon mga igsuon apan kung ikaw na tune gyud ang imong kasing-kasing ngadto sa Dios sa imong lamang pag-ampo, sa imong pag-inusara, sa ato ang quiet time sa atong kinabuhi. Kung kita kinasing-kasing gayud nga mangayo og lamdag sa Dios, mangayo sa iyang presensya, nasayod ako mga igsuon nga kamo naka-experience sa niana nga aduna gayoy pagtandog, aduna gayoy paghikap nga buhaton ang Dios diha kaninyo. Ug inyo gayong mabatyagan nga anaa gayud ang presensya sa Dios diha sa inyong kinabuhi. Mao ni ang nahitabo usab didto sa maong dapit nga diin bisag dili makita ang Dios tungod kay wala gyud mabuhi. Kung makakita sa Dios, apan ang imong makita ang mga manifestations, ang mga timailhan, ang mga uban pang mga butang nga imong pamatud-an nga anaa gayud ang Dios sa maong dapit. No? Sa bersikulo 3 o 4 atong basahon, ningon din Versikulo 3 o 4. Ningon din ang iyang kasilaw sama sa adlaw, ang mga bidlisiw nagpangidlap gikan sa iyang kamot, ug didto gitaguan niya ang iyang gahom. Una kaniya miabot ang kamatay ug ang katalagman misunod dayon. Dini ato makita mga igsuon kung unsa kagamahanan ang Dios. Ang iyang kasilaw sama sa adlaw, ang mga bidlisiw nagpangidlap gikan sa iyang mga kamot. Diha sa iyang mga kamot anaa ang iyang gahom nga iyang gitaguan. Makita nato dinhi nga ang gahom sa Dios dili gayud hitupngan. Makita nato dinhi sa bersikulo 3 nag-ingon dinhi ang Dios mianhi gikan sa tima ug ang balaan gikan sa bukid sa paran. Ang ilang himaya milukop sa kalangitan ug ang yuta na puno sa pagdaig. Mao ni ang pagsanong sa Dios mga igsoon sa iyang katawhan. Kung ikaw nanginahanglan og tabang sa Dios, ang Dios dili gayud maglangan. Ang mga panghitabo kontrolado sa Dios ug nasayod siya kung unsa gayud ang angay natong pagabuhaton. Kining mga bersikulo nga atong gibasa gikan sa 3 ngadto sa 15 mao ni ang theophany, mao ni ang mga imahin nga picture kung unsa ang Dios niadtong panahon na ug unsa ang Dios karon panahon na. Ang giingon din mga igsuon nga timan mao ang habagatang bahin sa Israel sa yuta sa Edom. Ang bukid sa paran dito usab sa kamingawan tali sa Edom ug bukid sa Sinai. Ug busa ang pag-abot sa Dios nagulagway sa usa ka dalugdog nagapadulong sa Israel gikan sa habagatan. Ang iyang kahayag nagdanag sa langit, ang mga silaw sa kilat mukidlap gikan sa iyang makamot. Ang tibuok gidak-on sa gahom sa Dios magpabilin nga nagtago. So dili gayud nato matugkad ang pagkagamhanan sa Dios. Dili nato matugkad kung unsa gayud ang iyahang pagkamaayo sa atong kinabuhi ug unsa gayud siya nga Dios sa ato ang kinabuhi. Dini atong makita usab nga ang kabukiran nahimong karaan ang mga bungto ni atong mga panahon nga nagbarog apan tungod sa gahom sa Dios ang tanan ng hapa diha sa iyahang atong atubangan.
Kung atong tan-awon dinhi sa mga balik ta sa mga bersikulo, ningon dinhi nakita sa bersikulo 7 nagingon nakita nako ang balong-balong sa kusan nga diha sa kasakitan, nangurog ang mga tabil sa yuta sa Midian. So atong makita dinhi mga igsuon nga iyang gideklarar dinhi pinaagi ni maong imahe nga grabe gayud ang kahadlok sa mga katawuhan sa Dios. Nakita nila nga gamanan gayud ang Dios ug walay sarang nga makasukol kaniya. Mao ni ang mga katawuhan nga sa pag-agi sa Dios mihapa misimba, bisan pa man ang yuta, bisan pa man ang kadagatan, bisan pa man ang buwan, bisan pa man ang adlaw, tungod sa gahom sa Dios nihunong ang adlaw sa tuod tong tutok. Sa panahon ni sa katong nabuntog ni Joshua ang Arameans, mao ni ang panahon nga nabuntog ni Joshua tungod kay sa ilahang paggubat niabot naman ang hapon apan nihangyo siya sa Ginoo nga Lord ihunong ang adlaw sa taliwa sa tungod utong tutok. Gipahunong sa Dios ang adlaw ug napildi gayud nila ug nabuntog gayud nila ang mga kaaway nila ni Joshua. Kung atong tan-awon dinhi, ang gipasabot dinhi nga timan ug paran nagpahinumdom sa presensya sa Dios dito sa kamingawan. Diin ang mga katawhan nga gikan sa Ehipto nga giluwas niya, gapadayag siya sa iyang pagkagamahanan ug sila gihatagan nila og mana sa matag adlaw. Ug ato sa makita dinhi sa maong paghulagway ang kaning linog, no? Ang dahunog mao ni ang atong gingon ganiha nga mahitungod kini sa 10 Commandments. Walay Diyos nga nakita apan ang pagdahunog grabe kayo, ang paglinog grabe kayo. Ang katalagman usab nga giingon dinhi ang katalagman nga bahin sa plague mao ni ang katalagman nga gihatag sa Dios didto sa mga katawhan sa Farao sa dihang iyang giluwas ang mga katawhan gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Ang kadaugan usab mahitungod dinhi sa bersikulo nga giingon dinhi sa sapa ug sa dagat, nagpahinundom kini kanato mga igsuon nga sa dihang na apiki na sila si Moses, diha na ang iyang mga kaaway, gunahinumdom nga gibahin niya sa makaduha ang Red Sea. Mao ni ang pagpikas sa Red Sea ug Jordan River diin ang Dios nag-andam sa kanunay ug kaluwasan sa iyang mga katawhan ug gilikay kini sa iyang mga kaaway. Ato sa mahinumduman ang kamatayo ni Goliath, diin siya giputlan og ulo nga way laing naghimo dinhi kun dili si David lamang. Mao ni makita nato dinhi nga dunay mga panghitabo mga igsuon kini gipadayag ni mga panghitabo sa una, pagbuntog ni Goliath ni David, pagpikas sa dagat, paghunong sa adlaw ug sa bulan, mao ni gihatag kanato nining maong mga bersikulo aron atong hinumduman ug atong ipabalik ug atong ibutang sa atong kasing-kasing ug una-una nga ang Dios kanunay magaluwas kanato. Giingon sab dinhi ang anointed one, ang bot gipasabot dinhi nga gisaad usab sa Dios nga moabot ang panahon. Excuse me. Gisaad usab sa Dios nga moabot ang panahon ang gitawag nga Mesiyas moabot. Aron kita luwason, gitawag kini og anak ni David, diin kani mo'y makahatag kanato og kaluwasan. Mao ni nagpasabot usab ang ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesu-Kristo. So dinhi usab mga igsuon sa 8 ngadto sa 15, dinala to basahon kay taas kayo. Dinhi usab atong makita nga gihulagway usab ni Habakuk ang pagbuntog sa Dios sa tanan niyang mga kaaway. Bisan pag-unsa ang kalisod nga giatuban kanila, nasayod sila nga ang Dios kanunay usab nagauban kanila. Nasayod sila nga ang Dios nagatabang nila. Sa bisan unsa man nga kalisod nga ilang gisagubang, nakita diha nga ang Dios
wala gayud mo biya bisan kanu sa iyang mga katawhan. Mao ni nga na gisgutan usab ni Habakuk nga ato usab kini nga hisgutan og atong timan-an ug atong ibutang kanunay sa ato ang kasing-kasing ang gihimo sa Dios alang kanato. Ang sitwasyon ni Habakuk ug ang atong sitwasyon pareho ra. Excuse me. Dunay mga suliran si Habakuk sa una nga diin iya hanggi gireklamo niya ngadto sa Dios. Sama usab sa ato ang kinabuhi niining mga higayuna ning katapusan mga adlaw. Kung atong tan-awon mga igsuon, ang ato lamang buhaton mao nga pangayoon nato sa Dios nga baguhon niya ug usbo niya ang unsa iyang gibuhat sa unang panahon diin iyang gipadayag sa katawhan ang kaluwasan nga iyang giandam. Mingo usab dinhi nga ato pangayoon sa Dios nga kita makaampo magabuhat ani kun atong pangitaon sa atong kinabuhi nga magbag-o ang ato ang padagan sa ato ang pagkinabuhi diya sa Dios. Adunay duha ka butang atong buhaton. Una, magampo ta sa ato ang personal o corporate revival. Kadaghanan, no? Ang atong buhaton mga igsuon, una, magampo ta sa revival sa atong iglesia. Atong isangat nga to sa Dios, atong ihatag sa Dios ang atong mga concern, labi na gyud sa atong pamilya, sa atong mga kaigsuonan. Apan una sa tanan ang gingon dinhi, una pag-ampo ang revival sa imong kasing-kasing. Kay kun dili ka andam sa imong pag-ampo o pagsangat sa mga pag-ampo sa Dios ug wala mahituuyon ang imong kasing-kasing ngadto kaniya, anugon lang tungod kay kawang ang tanan ng imong pangayoon diya sa Dios. Ang ikaduha, mao nga magampo kita sa Dios nga bisan pa man unya moabot usab ang katalagman sama sa mahiaguman nila ni Habakuk ug nahuman na kini naibalo na magyuta nga gigunob naman ang Juda, napatag naman nangawa naman ning mga tawana. Apan kun ang ilahang suliran sa una mga igsuon lahi, apan kita aduna usay kalahi binalahi sa Dios nga atong atubangon. Apan ang pinakanindot lang nga nahitabo sa atong kinabuhi nga natay Dios nga kadangpan. Unya atong pangayoon sa Dios nga bisan pa anaa sa iyahang kapungot, anaa sa iyang kasilag, mangayo ta sa Ginoo ug kaluoy. Musangpit kita ug muhangyo kita sa Dios nga bisan pa man sa kalisod sa atong mga suliran nga atong gisagubang karon, ang atong pangayoon dili lamang kita nga luwason, kundi lamang pangayoon nato ang iyahang kaluoy mismo, kay siya'y nasayod kung unsa ang iyang buhaton. Ug labaw sa tanan, kung atong makita ang pinakadako nga ehemplo nga diin ang kayugot, ang kapungot sa Dios nga gihimo niya dili diri kanato kundi didto sa iyahang bugtong anak ni Ginoong Hesus nga gilansang sa krus. Iyang gibubo ang tanan niyang kayugot, ang iyang kasilag, ang iyang kalagot ngadto sa iyang anak, aron lamang makahatag siya og kaluoy sa mga katawhan nga sama kaninyo o kanako. Dito gibubo og atong makita dinhi nga grabe ang kapungot sa Dios ngadto sa sala sa katawhan, diin didto niya gibubo ni Ginoong Hesus kay siya ang mikdawat sa atong mga sala, aron lamang usab madawat nato ang kaluoy sa Dios isip mga makasasala. Mao na pinakadako nga ehemplo ug example nga atong makita mga igsuon nga ang Dios kanunay gayud nga nagpagkabana kanato. Bisan gamay lang sa ato ang kinabuhi, dili gyud kita makaingon nga naa ba ang Dios, naa ba ang iyang presensya. Apang atong una-unaon nga sa tanang higayon anaa kanato ang Dios. Sumao ni mga igsuon, kung ikaw makaingon nga nagatiman pa ba ang Dios kanato, nagpakabana pa ba ang Dios kanato, maakiangayon ba ang Dios kanato, anaa ba ang Dios? Hinumdumi ang gihimo ni Habakuk. Human sa iyang mga pangutana ngadto sa Dios, iya kining giundang ug siya nagpaabot sa tubag sa Dios
Diin iya nga sa atong higayon, iya usab gidala ang iyang pangutana ngadto sa Dios. Bisan pa man kita magsagubang o makatubang sa mga kalisod sa ato ang kinabuhi, apan atong makita nga ang Dios aduna nay plano sa matag usa kanato. Nasayod kita nga iya kitang luwason diha sa taliwala sa atong mga kaaway. Ang ato lang pangayoon nga bag-uhon sa Dios ang ato ang kasing-kasing. Bag-uhon sa Dios ang ato ang pagkinabuhi. Bag-uhon sa Dios ang ato ang paglantaw aron makabaton kitag paglaom diha kaniya. Kung unsa man ang nahitabo sa una mga igsuon, susama ra usab ang mahitabo sa atong kinabuhi karon. Dunay mga kasinatian sila si Habakuk ug uban pang mga katawhan sa Dios sa unang panahon, dili usab na mahitabo nga dili mahitabo dinhi. Mahitabo na sa atong kinabuhi apan nasayod na kita nga ang ato ang pangayoon sa Dios. Mao lamang ang iyang kaluoy. Static. Katapusan mga igsuon kung atong makita ang atong kahimtang. Nga atong masinati o makita nga kita gipasagdan sa Dios. Kuhaa ka na mga nahuna mga igsuon nga ingon ni ana. Tungod kay ang Dios nagaingon siya magauban kanunay kanato, dili kita niya pasagdan ug dili kita niya pagabayaan. Ang iyang gihimo sa unang panahon, buhaton usab na niya, buhaton niya karon ug hangtod sa kahangturan. Busa ang atong kinabuhi, atong isalig ato sa Dios ug moingon kita, Ginoo, imo ning gihimo sa una, imo usab kining buhaton karon. Usbo na to. Ginoo, imo na kining gihimo sa una. Imo usab kining mahimo ug buhaton karon. Mao kana ang pasalig nga gihatag kanato sa Dios. Nga kung unsa man ang iyang gibuhat sa unang panahon, sa panahon nila ni Habakuk, kung unsa man iyang gibuhat sa ang kaluwasan nga gihatag niya ngadto sa mga katawhan, iya usab kanang buhaton karon ug buhaton na niya hangtod sa hangtod. Hinumdumi, bililhon kita sa Dios. Ang matag kinabuhi sa iyang katawhan bililhon sa iyang mga kamot. Tungod kay atong makita ug mapamatud-an nga ikaw ug ako iyang gipakamatyan. Atong makita ug mapamatud-an nga ikaw ug ako iyang giluwas. Busaangay kitang magpasalamat sa Dios mga igsuon. Bisan pa man ining hamubong ang mensahe ni Habakuk atong makita nga gikan sa pagduda, nga gikan sa pagkawalay pagtuo, o ang atong kahimtang karon mo reflect kadto sa kinabuhi ni Habakuk. Kung ikaw anaa karon sa pagduda, kung ikaw anaa karon sa mga pagduha-duha, kuhaa ka na o gimua ang pagsimba, pagdaig sa Dios aron ang kanang pagbati o kanang imong kahimtang karon mawagtang kana ug mapulihan kana og pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. Kuhaa ka ng mga babag pinaagis pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios kay kanang tanan mga igsuon mao nay buhat sa kaaway nga gihimo niyang babag nga kita makapadayon sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ang kinabuhi ni Habakuk mao gigamit sa Dios aron makita sa mga katawhan nga nagsunod kaniya nga ang gibuhat sa Dios dili lamang sa usa ka panahon, dili lamang sa usa ka higayon, apan hinumdumi nga bisan karon sa atong kinabuhi buhaton sa Dios ang iyang gihimo kaniadto. Amen. Sumampot ta mga igsoon. Atoy duko atong mga ulo. Lord, salamat Ginoo sa imong hamubo nga mensahe imong gihatag sa kinabuhi ni Habakuk. Tuguti amahan nga kini makadasig kanamo Ginoo. Nga bisan pa man sa suliran nga among giatubang, bisan pa man sa sirkumstansya nga among giatubang Ginoo. Tuguti amahan nga dili mo patigbabaw ang kahadlok sa among kasing-kasing. Kay mao kini unyay hinungdan nga mawagtang ng among pagtuo o pagsalig diha kanimo. Kuhaa kini mga babag nga naa sa among naunag among kasing-kasing mga igsuon ug tuguti kami mga duol kanimo diha sa pagdaig ug pagsimba
pinaagi sa Espiritu kamatuoran. Salamat sa mensahe nga imong gihatag nining haponon, Ginoo. Among giampo, Lord o God, nga ang tanan nga pulong nga gikan sa imong mababa, dili gayon makawang, dili mo balik nga kawang apan kini mo kumplisar sa tagsa ka kinabuhi sa imong katawhan nga ni adinhi kaponon. Salamat amahan kini among pagampo sa ngalan ni Hesus. Amen.